sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruha ka mga dalan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom nga siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iya gayud kitang pagagiyahan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagampukan niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ugma ang kuna to ang kadaugan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisod subayon. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan